Wow! Unsa na may layas man rin kong asawa noon. Manino gusto mo sagop niya ng buang. Sa buang. Parang singisi yan ng may mangga. Sao minako na. Kuan ita ng trabaho ani diri ron. Asa ka tuning layas ay. Sus, magmay-mahay naman sa daning dako ng buang diri sa mo ay layas akong asawa. Sao man niya. Pero sayang man sa kay buhi aning palako na akong buang wapar ba. Ako ning pangitag paagi nga muli ani kay di ganito muli tong asawa aw. Mao ni akong pangasawon. Eh lami man niya wapa. Bahala tong asawa to. Saro man sagdi to siya muuli. Dire ang balay. Abala siya muuli siya. Hilahalab ngonon to cloud. Di nam kay korta ka. Sus lipay mo. Ginagura na ginan ako mayo limpyo na kayo. Puti kayo. Ako ning tapat na paran bigay kami ang duha dre. Buang man eh, pwede ra ko na ikapon. Uy. Buang. Pangan ani niya ay. Kasi di buang sa kapil ani kanang gihan sa pagistorya ani buang. Sige ra ngisi. Malipayon kayo. Ako ani puting gula kay ang asawa ni Layas nga gidati ka diri ikaw sige ngisi ako na puting gula may pawati ka dalhan diri no na yuda. Sabat takak mo sa pangutot ay. Kaba. Ni sagot. Sa may tawag na ko nimo unsay pangan nimo ha? Kuya biyan nimo. Baita ning buanga oy. Say. Siyam na lagi kay Jis. Unsay pangan nimo? Jis. Basin bro. Di gagkwarta na ngawat dito semua ano. Jis imong pangan? Jis. Jisa guru nih. Kining buangan. Buang guru nih sa guru. Ay, madig ni maayo ning kanang Sige ni maayo ning kanang magpalabi dahil kanang ana. Kay. Sabi ani eh. Di ba baka nga ning layas na kung asawa, ha? Sumunod sa didati ka semua. Sultan ni ron, ako na lang ikaw. Sana all. Mabuang ni nag-apel ni man eh, mga buang gurutan eh. Bukan ni mo eh. Sus, hala, agay. Juno. Hala ka di oy, sus sa muka. Buang! Buang! Ikay buang. Buang! Ikay buang lah. Makusturya lagi ka. Ay, basin siguro nagpabuang-buang ra ka nga. Para makaduol ka natin. Sana all. Ano ni? No. Lasa. Mana?